Hey guys, may gabi. So ngayon guys, ay mga to namin ni Alan daw si Mimi ug silang lang dire ra sila matulog. Pagit sila panugot nga dire matulog pero binhergi na sila. Binhergi na sila matulog guys kay ngano. Adto na mi guys. Lah, bulan. Guys, di magian ang karsada. Kabalakan lang tagi. Wasa ko nung side mirror. Ay, na, dili ni mo makuha na oh. Bago pa ni napilay ba? Magyom da? Dahi? Ay sus, unsa baday ka? Agingon sa ko nga way sundang naman dalam na kag sundang. Nanulog-sulog magid guys. Magtab-tab tabi po. May gani kay nakadalag purok. Doon ra magud agyan dinhi kaysa maglibot ni sa kabulakan. Daw nag-uwan na ra bagidsad. Ako na niguro ko ringkot. Makalusot na ni motor kami, makalusot na mi dani. Tapos hangin na ba basig matumba na isa ka puno ano. Yapil tadi man isa pagputol. Biye po. Kani oh? Unsa man nimo? Dito birapi kas. Dini agyo? Di kagi dia. Dili ba ang kaning kahoy? Imo ligsan? Di kagi dia pun dia. Asa ka ko binahong kahoy kani manggudong. Makagi ka dia. Agoy di man. Paghinay diha basig na. Kuan ka sagkat ya. Sulog-sulog man guys. Sulog-sulog sa kapalaran. Tira. Nakalingkawas mi. Salamat. Lagoy. Kina. Simentado ang dili simentado ang dalan na di guys. Rough road. Rough road bangag pagid goy. Doram lagi dani agian sad. Ay, salamat siminto na. Pagkautong-utong po ito sa agyangan guys. Guys, naabot namin dire. Kaswagat eh. Dili ano to kahit ito daw kusog dagan daw. Kung kay sugar kusog dagan pa hubog-hubog ka. Nabantayan na mo layok pa. Kapong kahoy man god kung ganiha kapong dungan na to kung makabing pero bitsi talakaw. Oo, apa pala kahoy to. Bagong tumba. Bagong ito. Purmaha. Ito, katong kayanin balas. Pero nang duda gid dali ko nga iniglugsong para to punto ba ko kay kusog tong hangin? Muto ah. Muto pagkatumba. Silang mag-ihaw guys. Yan guys, nagkalingaw na taghinlo sa mga lamas. Kung ang karot, sumanan ako na hiwa hasta ang patatas. So yan ang sibuyas. Ready na guys. Masula pa dito. Gagaw na namo guys. Tago daw sila tago. So manang lutoon tanan guys. Apay kanding wa pa na ihaw. Sa poultry. Sa poultry. Sa manok. Gamay. Ay gamay. Manok nga kuano. 40 days. 40 days na eh.
40 days. 40 days ra na ilang manok ana guys, harvest na. Ako pa na ko nakuha ng ahos na lang. Ano naman ko, ano na siya guys. Nasa na. Ano? Ahos o buwan. Sibuyas. Kawin ako sibuyas gamot. Nakahila ko sibuyas. Kwan sa isabi sa lumpia.
Suking sounds, guys. Na guys, para humba na. Kami para hamonada. Para siya, para unsa na siya. Rasa na siya. Sa patatas. Kadaw. Pila pa isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ka putahe. Ha? Picture na sa atin. Ay, Oo, wala na, video na. picture na. O, kasama lang. Remembrance pa. Remembrance sa atin kay. Nakabidyo na. Picture na. Automatic. Dali. Ano, nagpista kaya dagang lihawon. Lagi. Mag-inom sila. Ako daghan sa daan at daghan sa daan. Saan ka nagko ah? Ano? Kira? Pili rin niya po magkakaroon sa wala yung trabaho niya. Lugar lang, doy. Lugar. Saan nagko ra? Yeah. Ha? Kira? Kapos mo na. May lang din sa magpista tanang gid agitay. Lagi. Say kay naikanda ko imo baboy. Maugyod. Labi na baboy nagtuig eh kapin gid gatos. Mauman. Unsa man din 9 of 10 ang pista? Ora man adlaw mo siguro mga Lunes Martes. Dana mo adlaw may mga pinklase. Ganyan. Pero dispiras lugar kayo na mo. Dispiras. Diyan lang sa dispiras. Kay kaning pangambit gani, Oo. dispiras na sila kuha. Oh. Ya. Daghan man dana ka na bilin na ng ritaso ba na yung tas baboy. Oh. Amo sa lupa sa luto. Kaya ka nang dispiras dali sa amo naman na ang ganyi. Mo lagi. Oo. Ano ba? Hmm. Na may mga bisita ng pagkain na. Dispiras na sila kasi kadlawan na. Di na manganhi. Di na sila kanhi. Awan nga na ba? Naanad sila ya. Kami yan ako yung kung dalawa na na.
Kato sa sila kaya ka naman may mga trabaho, nanakaw. Lagi. Ano sa dito? Tigasan ba tao? Gani. Nabibo lagi. Kanang dana doy o kanang dako, wala man diya dana tampak ako ha. O kanang gikan. Wala yung tampak doon diya. Tapos mag-ihaw pa din ng duha na nagpakilong eh. Nagdagan na sobra. Wala diya mo tampak pero daghan ako kung tagaan sa liit. Malagi. Oo. Wala diya mo hanggang tampak. Pero kanang sa mga suod ba, mag-almi. Pag uli at kabitbitan. Magani. Nagkadako lang ako sa baboy. Hindi nga nagtigo. Malagi. Hindi nga ako sa kadako. Hindi ka lang. Iya mapitad na sa kami trabaho. Ano ba sa tamo? Dami kong pesta. Ano ba Napindala. Nang iya po ila mama kay nakadapling niya pinadalan. Dispiras para na. Wala na. Na magabi ka naging gabi. Mahutdan gud mig kanon. Yung gabi kay ang kuan mang karang mang disco. Diha man. Saan naging pa ako bijuti? Ang 50 kilos ako binila ito niya. Bukan na ba? Paggugulo ko. Malagi. Ano pa ba yung baso? Baso. Pangapit ito naman. Tugnaw man. Kape niya, kape. Dala lagi. Lakuan lang ha. Arto mo pe. Wala na. Ha? Wala na kape. Napa? Pangapita guys, kay tugnaw. Pangapit ito kay tugnaw man. Oh. Ang? Ba? Ano pa? Ba mo na? Ang ni nga tayo, dam? Ayaw. Ay, sagol siguro sa ato kanang inani. O, din na lang nasa ginagmay. Wow. Oo. Ani sagol. Pwede rin na yapil ni naglapuan ng tungol, pero ayaw lang yapil ni sampay na. Ay, lain na lang gud na. Murag lami man ang tungol ilang sugbaaw sana kanang ilang pagaringon sa kalika. Ay, o, lamig Murag ko. nga na ba? Kamu Lain ra, na nagaw kanang kamu na diskarte. Oo. Ano tampo na nagawa. Kaya iba na ilang giwa na di pagarin. Oo. Pagkaroon lang kaya ako ba nag-aupon mo na? Buot mo sa. Ay, ginali ora lang ito di ano. Oo, dahil lang nilasahan. Oo. Ay, ano itong itinira na yun? No, ako yung itinira na yun. Sabi ko na kung di na magsugot kay kung kami ni kay kapoy ni kay Ah, mo nagtrabaho di Dana sa gym sa Talisaya ang Gingers na nakakuha na ng contract. Katong Gizor sa una sa Mapua, Oo. mao ra gyapon dito.
Na iyang trabaho ni Timori ang gidala. Wala siya na-sign, Medina, tuig na. Pinay, 2 ka tuig na siya sa Medina. Oh. Lagunglong, na-sign ko siya lagunglong. Nakapiyong ko 1 ka oras guys. Si Alan wala siya natulog. Nagputos ko lumpia. Kaya si Alan nagkuhan ko siya para palito. Ano sa pang naluto? Ito na lang? Wala nang ginulo na katay. Ha? Manang kanding. So nara guys, ang menudo. Menudo or ang saban na siya? Menudo gidi ay ang fritada. Menudo or apritada or onsaba. Kanang kali. Fritada. Mau ka bide? Kumuk siya. Kadang mending kandeng. Adi harus siguro tag-akot kay init ka na ni. Sudah na ni Alan og luto ang lumpia guys. Huy. Hi guys. Kapit namin na humanag-luto. Nagpantag lumpia guys. Oh. Atong i-plaster. Sama na si Alan nang pa brown. Pagi pa brown. Wala kita golden brown. Mo brown ra mo gud na siya, mo crispy pa na siya. Nangbuto ang uban guys. So wala i-double. So ayan na guys. Kamulo paluto si Alan guys. No, kaya isa kanon na siya. Then napay last dayon ni Alan nga lutoon ang hamonada. O pa niya gibutangan og sarsa. Parang hamonada guys. Iya pa nang butangan og sauce. Bangabang lang kami yung mamaya guys. Ato na ilala dito guys, no. Ayan, pagapa sa atong lumpia. Pero ba dito? Tayo ba na panaluto? Agis ako di. Hindi mo siya kailangan punoon kaya di mo siya mataklob. Oh, nana ba? Ni golden brown. Di na nato lugosin guys kay
ano siya mataklog. Ato na ni. Okay, kainit. Pag ko isa kay nga ni Dam. Sige. Sige. Isa kay nani nga kuan, sudlanan. Oh, isa kay nani nga sudlanan. Ang pagbalay, guys. Ano may say? Napay kuan hamonada. Ay. Bayuban? Sisi. Sisi ora na. Tulog yun. Oo nga, napay-ikon. Gamitan pa na ko itong, ala, tara. Unsa man? Tara na lang pan. Siya yung itan pa nimo. Sige di. Sige na, magkaon ka na. Ayun, saan natampuy day? Kaya magmantika na ah. Ika ako sa nabalik. Butang day. Ano kapit? Aptikin kusinero guys. Sa'yo nakaluto ang mong kusinero. Putot lagi ni. Putot. Abtik among kusinero. Abtik. Ang buligit na kayo. Nagbukal lang nilungag di ay. Para nilungag. May pa katong planggana. Katong planggana nga gamay. Kaya hindi man nimo siya katong planggana. Ha? There you go. Oh. Sana siya. Kaya malang makang tara na maluto ng uban-uban pa. Very good. So, sabi nga. Ako rin. Ay. Segar ka tubig. Agi ko ah. Agi ko, agi. Kabalikan na to yung lumpia guys. Kinaluto na daw. Ay, naluto na gini. Ay.
Ay, kainit pa. Mabigay kainit. Sila ang kawalan. Kabalik ko na ba may pista rin ni guys. Magkontrata na sa nila ng pista di ay. Absent gini si Alan ba? Kay ting duty. Iwan. Mala guys. Hamonada na lang daw ng luto ni Alan. Sama na dia. Agi ko deh. Pagpujot na. Yan na. Niya na. Niya na. Hey guys, nakaluto na tatanan. So maraming mga putahe na ni guys. Ready na. Si madam guys. Siya ang tagya din niya sa balay. Kung ani ka putahe among naluto. Kini siya kuan. Sabay nga ani nga putahe kani palito, kana minudo, kumba, Kane. Sunne. hamonada, Ada pa gid lumpia. lumpia, Oo. caldereta. So, ready na guys. Ready na to. Bambam na naon niya guys. Ready na. Niya pa na sila. Oo. Paniod to. Sayo kayo nakakuan. Sayo nakaluto. Salamat kayo sa tanan guys. Kaya na. Guys, maulong sa tanan. Dagan mo kina guys biits. Ano ko pala to sa daro kayo mo diyan. Alaga ginagawa. Kanya to. Ay, Alaga. kasong batang gyud dala. Anak ko mo dito na. Ako rin Maulong mo dala. maulong sa tania. Uy. Hindi ka bala ka na ko kabaw, hindi na patay ini kabaw. Lauma na ni mga Tupperware sa kwan. Tingubon. Salamat di kaayo. Nag-aso man ako isa rin. Thank you sad. Sa kuan na. Pero ba ko palipay mo Gasket diha? mo sa kuan. Doon. Asa yang piston. Ikaw na nga pagid mo suklion kay doon ra. Nagugat na ba? Hugat na. Aso mo kayo yung mabito nga Ikaw ra gud. ambay sa Mga ina. Sa piston na. gusto na. Bakit hindi mo pangandig ko? Sa para gasket ang piston. Magilis na. Mukhaon mo na sa win. Mo lagi mo lagi. Dito na naghulat mo sa Gapon ba ya? lagi. Magiging man to sa Malimbaho na lang siya ng sinog ba? Mo lagi. Mas may gito dagan ang dalaga sila. Dito ba yung anhin? Wala man ako hatag ni Salamat kay Dani. Ikaw ra, ikaw na. Ikaw yun. Ilisan na nila ang kuan. Sige na ba? Kamu? Kamu ikut ya. Ada di man di sa gubuhat Wala sa minasagod kay. Kami di bisa na ako ano. Di na buat. Mura na siya mo ano sa sayo. Kita maghuman. Lagi. Tinanawa na lang. Kamu ra ba kata? Kamu ra bala. Ubal ba ka siniro? Aga de ko. Mga main tao, di na ako napili. Mo bito ga ani yung ito nga. Ay sos ko siniro man may problema di kita ko. Wala mo problema Dili nila. may kabungat og kwan ke. Eh may ito ko siniro do. Gusto gid mo yung duko. What lagi? Uy, ano lang yung luto. Yan sa man. Dako naman to oh, 1 kilos na nakapinda. Nay, sa iyo ako niya. Ila ina laki ba sa yung balik. Sila. Taga na to sa piyan ba to. Balik ka pula. Ah, kamu ra bala bos. Kamu ra bala.
Kamuro ko lang tiga. Uy, nala na ng lumpia. Ako padala nilang lumpia. Kay, na sobra ba ito? Oh, nana. Murag nana. Kasi napaday ka mga daot niya po nila. Daot lang. Kami, hindi kay kung hindi luto. Trabaho. Sige, gigi Sagot ako, may pa itlog largo kay kadali ra ba? Kadali ra ko. Ang dugay madaot na kuan magluto. Ang gamiton juice. Juice na kanang kuan pinya pilibor. O kana dayon ang pineapple na wala sa pinya sa Ay, plato. katong juice lang yun nga pineapple. Oh. Oh, liquid lang. Walay sagol na pinya. Nandugay na siya mga semana do semana. Oh. Oo, sa. Oh, sige pa po. Kuan magud ni ang kono ang pinyap dili dali ang kuno pinyap. Asin. Asin at tuloy ang asin. Oh, siguro ba? Hala kadagang kay 28 guys. Ginoo ko maulo ko tani. Hi guys, namanagid mi pangluto tanan si Alan, manamit tanan pangluto. Kuan dayon. Mag-anhita rin sa kuan guys. Ilang ihawon sa pesta pohon. Muna po niya mong lutoon pohon guys. Bangabang na lang pod mo. Mana para pistahay na sa September pohon. Dako na kayo na oy. Ito ka na sunod. Nangawasan ni nanto. Pista po na ko sa namin to. Okay ra eh. Sige. Salamat Ikay ha. Salamat sa kaayo. Pista po na kita lang. Pohon. Ito din inyong mga pista pa pista. Pohon. Ato na patahon. Oh. Okay ra eh. Dalang ni silbi. Ala ka. Ayun, napakuha rin na di sila niyaglaan. Naglumon-lumon lang na kisan kayo. Sa pista po handa ko gyud ang mga. Okay ra eh. Magpakiluman. Lupa. Okay ra. Dala sa mga katabang nato ba mga lalaki. Kaya magpakiluman. Tabang sa tuwa. Nagatukan ni. Lagi. Dagan na lang ito kan oh. Ayun na eh. Ayun na. Oh, unjaan man ang kuno. Dagan galing kayo na Dagan kanon. Ha? Magdala na lang kan dito magdala na magdala. Ayun na. Ayaw. Ayun. Magdala na lang kay ano. Mabaw Dili man ang urot. oh, baboy nang papilang ko lang. Nasa ka na naglungag de. Oh, tugan. Dala ka sa. Dili gina mahurot sila ang kanon siya. Hala ka. Ang mga tao din. Dako nga kon yan, dako nga kon. Dili na kahurot kayo. Hala ka. Tadaghanan paglungag di ay. Iyo ka pala ka dyan. Okay lang ni. Okay lang kita sa ano ano kami kayo. Kaya pa dito nakuha yung tao. Apil pagidluto guys, gibiits. Hala ka. Na pa yung mga sinina, napakahiring. Hala ka. Maingon dayon nga. Nabay mo dala? Nabay mo lagi. Yun. Nan. Sahi ragod na to. Kaya dito dala karon ba? Na mo lagi. Gamit ha. Ayun apang manyanita kina ko mama sa convert na. Nay mo dala di ayun mga bata nay mo dala di ala. Oo. Wani. Lola nay puto sad. Lagkan gino patakan kay guys oh. Tagan kay mong dala. Si Manong ang nga ang si Agaw. Balik pa man punto sila. Amo ito kay ulit trabaho. Dapat ilang bagkas siguro. Ano ka ilan yung Lami kay pagkalungag mo. Basta oh Kanang kuan gani ni Princess Bia. inantigo. Lami kay pagkalungag oh. Thank you. Oh, di ka bulong ang tuabot. Alak ka. Tada. Salamat guys, salamat. Namian laka. Dire ka bigas. Dito ra. Basi mo pan kang ang Dako kay baboy guys. ako ligapo kailangan mo. Nay, stay. Kadlok sa takit ako kayo. Ato namin salamat kayo dam. Sir. Salamat sa. Sige. Salamat sa. Oh, di namin magdugay. Dari mo dito gawa. Oh, tuguni nga. Oy, nagwat na dito kono. Mabahaw ko din eh. Basig na ligoy na punto daan. Namayroon lagi. Oh.
Dito ko ito kalimutan. Ano ginagay ang kabaw ko. Duwa ko sila katutod kabaw ako bayan. Okay mo da. Kung baka, ang katong kabaw kung mag-init. Kanara niya kuno pistol ng nila pagkanan niya. May bawal man na nila dito ni nang tit. Magkaso gani. Aso ay. Kay kung imo na ipadagana na magkaso imo. Salamat kayo. Saan na oh? May mag- Alam mo agi, sino bisag mo na to kaw? Oh, sabi nito. Oo, na to kay Dool ra. Ano mo yun? Sige, hindi kasi sila kakasan daw. Ha? Sige sila kakasan. Gani. Ha? Ako, tagbuwan na ha. Agagay. Tak-tak sa to ngayon diyan yung kalakihan eh. Bulong kay motor aning dalanan niya eh. Tingnan sila na. Lupa, yung mga tulay hatay na. Sa'yo, magiging luman ha. Ngayon, magiging ka na. Pumunta ka na pinagbilatanan. Hmm? Ngayon, magiging ka na. Pumunta ka na pinagbilahan. Ano sa itong kaulik eh. Hindi na nakakalawa na ka. Ito, sipat na yun. Awan na. Bawas ko bi. Nabukad ni gabi guys. Kusog kay hangin. Sige na kung ba, dito, Miguel. Little Baguio. Abot na mi guys. Agoy. Kagom sa datong utok kaning motor ah. Agoy. Daghan. Isa pa ko na mo kanawag. Ganon di ba man minima pa kanawag mader? Ano to? Suman? Ay, Sakay pagkay. Ang liso na pagkay sakay. Nonsa ka mader? Nonsa deka? baby man ito. Ito na si Alan at saka si Lutik. Kalagan ng Lutik dun sa Hagad kaya mong naong guys kay Tuwagan. walang tulugan. Na yun eh, kaya mo na luto. Pag-abot. Nag-ihaw, nagluto na yun. May lauya na. Ang lauya. Ay, lauya. Tadwadakan. Kanulo. Ay, matulog. Nakaabot na mi guys. So, bungga kayo. Daghan kay tagdala. O, abri na o. Ano ni? Kanas. Nagdala ka suman. Suman. May ka nagpista nga di man. Ay, nasa dito na. Ang kasyo na. Ka, kuan, magpablisin sila silang bagong motor. Nagdala ka suman. Nagdala ka lumpia. Ha? Lumpia. Tanaw na to kung unsa itong mga dala. Lumpia. Gusto ko lumpia. Kanon, Lara, kanon. Ma! Init po kayo. Ali, diri. Init po kayo. So, tanawa kung unsa among mga dala pagkadaghan. Guys, ang giit niyo. Ano yung first ride? 25 Harina. Si Alan. Ha? Hindi na, unsa ba ka na naluto ra man ka ba man man dalang harina. Ayos. Awa dito may Padala na lang. Wala ko nag-ikuan. Padala ka na sa tag-iya. Ano yung first ride? Ikaduhan, lumpia. Lo, aglutuon pa di ay na ah. Ikatulo. Nagit ka nan. Hamunada. Wala ka po. Da, ligibay. Lumpia. Mga plato ka. Wala din nagadto yan. Kuha plato me. Tutong. Kuha ka rin sila. Itabo na mo. Kane. Apretada.
Kani, kinaskas, ipadala do tungol. Kani, Ipadala nila. Dagkan na kung bisita daw. padala, daghang yung ang ngalan niya. Gamay rin lang bisita. Manang, ipadala na. Joke. Kumba. Wanang Mga plato mabe. Plato na. Termos ma. Ate Merce. 2011. Wanang termos ma. Kita na sa video ko. Kanding. Tagay sila yung tinday ma. Tagay. Sa ni ma. Kuan ka na. Tanan putahe ni yalan nga gilungto. Ipadala nila. Maa. Tay guys. Way kwan ang kanding ba way kan sus nila walay sila papalit. Lagi ini na. Wala sila na. Iparapasa na. Yan ako tayo. Oh, dito yung lulo mo. Ito doon. Ako Mapamano ni Maki. Ipadala rin naman og sa pista. Dito. May po sila ni Kato. May panguli kay mga tinipigan sa dina nila. Init pa nito. Kung sa pista na nang. Ano may maestra na? Duha maestra ni anak. Duha. Puro na maestra yung mga bata. Init Trabaho di Diyos katong kamagwangan. Sige, schooling. Kuasa, padaya akong isa ba? Oo. Ako gini. Diyan ba mag-isnakan na pagkuha pa mo sa... ang ganding na. Pura kanding-kanding. Kana na balay ng siminto ya. Nagko konting nidi. Kanis Ang yan. baboy. Nada. Ang baboy. Wala nga mga tawanan na. Sunod ko na pa sila. Ben! Powder na mga Bal! munta. Dali mo. Buka lang. Ha? So, dapo ito ba? Oo. So, barino kayo. Powder, good. Dami sila try. Lagay sila doon ama. Kawan na natin ma. Dami man ay lumpia. Lagay sila tinday doon ama. Wala na din ka pa. Isa ikuan na ba ni gi-fried na ba ni oh. Pagkuhan ba? Diba? Kaya ko dala na dyan. Wala suka tuyo man. Hindi naman na tutuntan. Kanaro magkuhan. Ikaw mong tiwal. May ka sa dia. Ito na mantika. Ali yang. Isa. Wala tuyo. Mayam. Hi! Hi, ibang-ibang! Dali lang. Let's go tap mama. Desa lang. Say! Dito na. Kumana dete? Hmm? Kumana? Ang. Tada.